Bati kay kugnong ya. Rex Pau pa na. Kung sa tayo mga puta na. Adto ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Happy New Year! Nabok mo lagi kay Muga. Buyag, ha? Farmer na ba yung among dating? Oh, Kung na mo'y farm kay farmer na mo. farmer. Mo ba? Matik di farmer na. Mati. Oo. Automatic Mati siya. ka nga, mananong ka kay. Para ka mataw farmer. So yo homes, namin diri sa farm sa akong uncle. Churet! Al-arjud ba sa mga farm eh? Napabo. Napabo niya. Napabo. Napabo. Niya karata. Padumi siya. Padumi siya manok. Kana to lang hinayon kay kuano ko na yan mga manok. Tutong unahon yung mga manok ka dito. Oh, sige. Nasama ra ba kayo na sila? Sigsagi. Hola na siya. Naaman na mag-iputak niya. Mo niya ang hasil bikuan. Oh. So naka-live na ka? Naka-phone? Oh, naka-record na ni. Naka-record. Mm. Ano na mag-edit, di ba? Kasama ko i-edit. Kasama ko i-edit out. Okay na. Mo niya ang mga kinabuhi sa kuan mga secret millionaire. May mga farm. Oh, secret millionaire Marika, oh. So, pila ka buok imong kuan diretsong? Pila ka buok imong manok? Kuan eh, kani siya dire mga kuan na lang ni siya kabuo. Kaya na may mortality nga mga 200, mga 700 na lang. 700 na lang. So nadyo ko sa sulod sa iyang kuan ano kanang. Sa tawag ka ni Chong? Sa tawag ka ni? Kani siya? Oh? Kani ba balay nimo? Balay sa mga manok. Kuan lang. Oh. Poultry. Poultry. Poultry chicken house. Ara sa chicken house tanawa ni Homso. Ang ilang buhat dire, ang ilang buhat sa mga manok, magsigurad kaon, magsigurad pangitlog. So, mara ni, mga laying chicken. Magsigis sila pangitlog tungod silang pagkaon chong. Oo, silang feeds. Di na sila magkinanglag lalaki. Kung sa may ngan gyud ani nga kuan, sa gyud nga ning manok ka chong. Kuan naani sila lain-lain ni sila pangan, naa sila high sec. Naay kani siya high sec man tingali ni. Pero dili sila broiler. Dili, lahi to broiler, lahi mas broiler. kuan to. Mas i-harvest man to every 3 months, di ba? Or 6 months man to, 3 months. So kani kay ang iyang life sa chicken ni mga 2 years. 2 years. 2 years. Kung maayo pagkagam nimo. So ang kani siya indication ani nga nindot ang ihang manok kanang mga red kaayo ang kuan tapay. Red kayo mga papay. Oh, mga na siya, mga healthy. Pero kung mag bluish na kana di na maayo. So ang ilang kuan, ilang tubig automatic na diri. Oh, kani automatic na siya. Ano yung tubig na? Ilang drinker ni. So mo ni ang Balhinta sa iyang old house for a new chicken. So 1,000 dito sa Pikas kay 700. Oh. Kaya na may mortality. Mas dugay na mo dito. Mayo ni nga natay ideas kung palitan maka-decide ta og muhi tag kuan, mahimot ang farmer. Actually no na ako ang dream. Ultimate dream ng himong farmer. Pwede ra sad kuno ka magbuhi og mga hayop. So farmer na ka. Di ba, Chong? Oo. Farmer na ka kung lag mabuhi ra kag hayop. Oo. Farmer na tawag nimo. Oo. So from hotelier to farmer, ana. Mangitlog sila once, kuan ra gyud na every the whole morning ra gyud na until afternoon. So kung rest nila ang afternoon. Oo, di na sila mangitlog. Half day na din sila mangitlog kung homes. Harvest good is mga alas 4.
Kung ganahan mo malit, tingnan lang si Ayan. Di ba? Discounted na na. Wow! Discounted ko yun! Kung gusto mo, ingna lang ko, kaya ako ang tawagan, ako ang call. Para sila yung supply sa inyong itlog. Oo. Diba? Gamay ba na? Para lang kuan, kalingawan ba? Nasa greenhouse. Sa iyang mga tanong. So, naami, maurag yapon ni siya, Wave of Love. Na, mga, Wave of Love yapon. Mga koleksyon na to. Yeah. Daghan, different. Kuan ni siya. Isa na siya. Basta Doña Carmen daw tawag, Yeah, the rest, wala ko kibaw. So, ganahan ka forever rich. Katanom. Muna forever rich Oo. Chuyo. So di juga mapobre yan at yung kaya naman ka na forever na dyan na rich ka. Ha? Ang dahon ang usa, mga nasa 500. Mag-base man sila sa dahon. Sa ko pa kung usay dakon, mga anak. O, usay dahon 500. Kada dahon 500. Ang presyo niya. Ay season. O, sa pricing niya sa dahon. Sultihan itong mga mas mo gini ako ang dream farm. So kung kadungog mo na ako sa una, masiyog hisgot nga ako ang pinaka-ultimate nga tangan boy, himog ng farmer. Kanila ka, wagin ni sa plano gyud kay wagin ni sa plano pero maambot nga naabot mi dire. Tuman ni nana mi dire sila ang boss Madam Harley kay mo mang libre mo kuno boss Madam Harley. Mamto ako na dunggan. Ambot lang ka tinuod boss. Pero karon guys, malibre taron kinatay TV nga kauban. Don't see what TV guys. Next na guys. Advertise ano ba kay advertise? Dawa guys sa TV guys. 1, 2, 3. Dire gidehan nga wagi kay ligko mo. First kayo. First jud kayo. Mo'y maligo lang ka diot, 5 minutes na ko maligo man. Sabi, may tagal lang ka maligo kung 5 minutes. Galangan man ang 5 minutes maligo eh. So, kinsay mo libre ani? Kinsay mo libre? Harley. Ha? Sir Donsky. Oh, thank you kay Sir Donsky. Donsky TV guys, please. Ato pa ang Donsky TV to 100,000! Donsky TV! Don't see TV lang malagtas. Guys, ayaw mo kalimot mag-like, comment, and subscribe, ha? Master Donsky, salamat kayo sa imong kuana. Murag lami, jud kay niyo. Unsay nga na ni? Unsay nga ni? Carzon. Wow, Carzon. Ay, secret lang kung asa ni Carzon. Charot. So guys, dili lang ako putlo ako ang vlog. Kita-kita ta sunod si Mana Puhon. Ayaw kalimot mag-like, comment, and subscribe and support Filipino Bisaya vlogger. Sure me again, Ian. Let's go 2021. Nang kay skin 911 nga sponsor, madawat tong naong bitso dayon.